Karon, parik sa atong makalinaw o patungkaran ng mamukha. Doktor sa kahanan. Kauban ang inilang o pagkakang na doktor. Dr. Edward R. Kakapit. Telephone number na to, mga gala, is sa radyo kay 227-1425. Pwede gamitin ninyong cellphone, manawag. Cellphone sa radyo okay. Okay, ako na siyang gi-separate ang cellphone para sa diri sa radyo okay. Cellphone para sa mga pasyente o sa hospital. Di gyud mo pwede maka-text, matawag sa akong private personal nga cellphone kay ako gyud siyang gi-designate sa mga sa hospital, sa doctors o sa pasyente. Dili gyud ko motubag sa inyo kung ang inyong pangutana lang kung naabay ko yung clinic o wala. Dili na siya pwede kay pang emergency ra gyud yung tawag nga number. So ang cellphone radio okay is 0915 483 1315. 0915 483 1315. Okay, 090 na ako isulti sa inyo mga gala. Sa management sa pasyente mga gala, ang makadesisyon gyud ana gyud, for example, kinahanglan kag operahan, ang makadesisyon ana ang surgeon ra gyud. Dili na siya pwedeng ang imong doktor sa internal medicine o doktor nimo sa diabetes o doktor nimo sa pulmo ang magbuot. Ang surgeon gyud magdesisyon ana. So, ibutang ninyo sa inyong isip nga pag moingon ng doktor nga operahanan gyud na siya, walay lain makabuot ana. Walay lain gyud makabuot. Kung if ever magdesisyon ang inyong doktor nga internal medicine o ortho o unsa ba na IM o diabetes ba unsa ba, sila magdesisyon, ihatag na kog balik sa ila, sila mag-opera. Kaya akong policy, pag moingon kog ingana nga operahan gyud na siya gyud, kay wala na sa ila yung indikasyon nga nung operahan ako siya. Nga gusto lang ginako siya nga ma-save iyang kinabuhi. Naagay pasyente karon. Nagbuot-buot ang internal medicine, ang diabetologist na dili po tulong tiil. Ang pasyente po di mapagpatulog tiil. Ingon ko nga, pangita mo laing surgeon kaysa akong desisyon, kinahanglan gina siya kay kung dili madaot gina inyong pasyente kay mudagan ang kagaw sa iyang tiil. Diabetic foot gangrene ang desisyon ana ang surgeon, walay lain gyud. So, ang akong pasabot ana may gala, once nga maandar mo sa akong service, the best gyud ang imo akong ihatag sa inyo kay akong ginaisip nga mabuhi mo. Ug dili gani mo dayon mo suon sa akong gisulti, pangita mo laing doktor. Magtuman dai, sorry. Magtuon. Magtuman sa akong isulti. Sorry, Bisaya, mahingala. Okay, usahay. Musimang yun akong katiyo mo nang pila na ka lingwahe ako ni bawaan. Hello, good morning. Cellphone. Hello, good morning. Morning. What can I do for you? Ila edad? Unya. Ha? Unsa daw? Kanang likod ba sakit kanang ganing last gani sa kanang atong rig gani sa likod do. Unsa man siya mo sakit? Buntag, udto, gabi wala. Sa bukog na siya dai. Sa spinal column na siya. So, possibly arthritis lang na. Pero kinahanglan gyud siya og x-ray. Nagpa-x-ray na siya. X-ray sa spinal column. Dali kay daghang kay nang sigig tawag diri sa radyo. Morning. Unsay ato? Pila edad nimo day? 47? 27. Wala pa ka ng anak? Wala pa kay anak? Wala pa. Tapos? Saan to siya? Surgeon? Dili. Dili gyud nimo mapasangin lang ng hormonal kan ba?
hormonal reaction kay ang cis sa tutoy sometimes operate on its own. Bali independent kay siya day. Di unusual kay nami maingon nga tungod na sa hormonal imbalance kay kadaghanan namo makita dili man siya related sa inyong hormonal imbalance. Imbalance ba day ka bata pa man kay ka 27 pagod. Oh, wala. Kanang dili man po siya sakit. Oh, ayaw depende sa sakit kay naik daghang kay cancer of the breast nga way sakit. So kinahanglan gyud na siya. Ako ni Dok, ano ko karon kanang format ko din ba na. Oh, Ito ko na ay may gagawat nga yellowish nga liquid. Sigurado na ko na ductal papilloma na siya day. So paghulat nga mga anak, ductal papilloma. Maghulat ka nga mga anak ka, tapos magpa-breastfeeding ka, yun, magpa-breastfeeding yun ka. After 3-4 months, humana ka og breastfeeding, pa-examine yun ka surgeon. Okay? Okay. Sige. Mahing buntag. Sige. Landline. Hello. Landline. Mami, putulo sa. Landline. Morning. Mm. Mhm. Mhm. Uy. Tapos, nawala ang hubag. Magpa-creatine muna kayo. Mag-creatinine kayo. Tapos, blood sugar monitoring every month para... Ilan ang blood sugar mo ngayon? Okay. Baka sa kidney mo talaga problema dyan. Mag-crea ka lang muna. Mag-creatinine ka muna para sure. Creatinine. May iba. Pa-creatinine ka, urinalysis. Kaya most of the time, pag diabetic ka, may UTI ka. Sabay-sabay yan sila eh. Okay? Sige po. 0906-720-9774, 47-year-old, babae kumbal na ay bugon sa liog. Result sa THS, normal. Ultrasound, colloid goiter. FNAB result, caustic colloid goiter, na pa may bugondok. Pwede ba operahan kay wala man nahurot og suyop sa FNAB? Please advise, minaw ko. Kanil siya doy, ang katong cis dito sa imong thyroid, miski pag kada adlaw na suyopon, maski pag kada adlaw mobalik gyud siya kay maghimo man siya og colloid. Meaning anang colloid is katong liquid sa sulod sa thyroid. Karon, kung ingana ang sitwasyon nga colloid lang siya, pwede ka mag-start og thyroxine, levothyroxine, according sa dosage sa imong doktor. Dili ka magpatakag inom kay mag-hyperthyroid man ka. So ang dosage sa levothyroxine, tama-tama lang yun nga dili siya mag-hyperthyroid o dili po siya mag-hypothyroid para mohiyos mo gamay ang imong thyroid, ang imong goiter. So kinsa may man kadito, ang imong doktor yun, walay-lain. So dili na ingon kinahanglan operahan kay nay daghang kay kog pasyente nga wa na ko gioperahan after mga 1 year to 2 years, hiyos man yun without operation. Without operation. So abi ninyo kay surgeon ko, opera permi, wala, no. Dili na siya. Daghang kay kog mga cases nga di na ko operahan. Mamugos pa ang pasyente, pero nagudog, pero dili makaya pa man magagamay. Kay i-monitor man ako na siya kung sa siya kadako every 3 months, every 6 months, every 9 months. Monitor lang ko, nagagamay gani siya, nagpasabot responsive siya sa tabletas. Kung dili siya mo gamay, nagadako inon, wala surgery. Operasyon. 0948-325-2383, female, 71-year-old, agdaw, gioperahan, gallstone sa samal, aslang kung dili na ba mo balik bato sa abdo. Dili na intaw na siya na. Ikuha na ang imong supot sa abdo. Ikuha na ang supot yun mismo. Kaya ang operation nga open o close o lap cholecystectomy, kuhaon yun to ang supot. Kaya kung hindi mo kuhaon, ang bato ray kuhaon nimo, mubalik ang bato within 3 months. Mubalik ang bato. So kinahanglan yun siya, kuhaon yun ang iyang supot. 0997-322-0242. Please explain
Unsay cause ang buwikog gikan sa paa, panaog sa tiil. Salamat from Tagum. Sigurado ko diabetic gyud ka doy. O ma'am. Pag diabetic ka, ang imong calcium magbaba. Ha? Kung diabetic pod, kulang ang supply sa dugo sa imong tiil. Wa na kay mahimo ana ang kulang gyud ang supply sa dugo sa tiil tungod sa diabetes. Mao na siyang rason nga mag-gangrene, magka-infected nga dili maayo ang tiil. Kay kulang ang supply sa dugo sa tiil. Mao nang mag-cramps pud ka kay kulang ang supply sa dugo. Karon, unsay tambal? Wala. Ang among ginahatag, clopidogrel, maayo. Na-response gamay pero di gid maayo gid nga 100%. Naay tabang, warm nga soap, I mean humol ang iyong tiil sa tubig nga medyo medyo init-init ba. Isa na siya ka posibilidad nga magamit ninyo pero kadaghanan dili gyud. Mao nang careful gyud mo kayo kung diabetic mo. Careful gyud mo ang bantayan gyud ng iyong tiil. Kung ginabantayan ninyo inyong diabetes, samot na gyud ang iyong tiil. Pagbantay gyud kay masamad lang na siya gamay. Bye-bye, putol. 0920-444-2500, 48-year-old girl, Compostela. Unsay tambal katol-katol ulo, nagpula-pula, labi na kung sington ang ulo, katol gyud kayo, nasamad na og kinalot. Kani siya kadaghanan ani dayon kung magkatol ang ulo na siya allergies kay ang kuto dili man ingana ang kuto sa buhok may gala mga tol na siya sa gabi kay kabalo mo sila matan-aw og relo. Ang kuto ba kabalo mo tan-aw og relo, katol hinon sa gabi pero sa adlaw dili, pero ang allergies na mga nagitawag tinea capitis, parang fungal infection for example, magkatol na siya bisag adlaw mga gabi katol kayo. So one possibility na kay tinea capitis unsa man na siya fungal infection sa imong ulo, pwede ka magamit og sa tong pang fungus. Ito ganing lotion, shampoo. Natural shampoo kun naa pa. Natural shampoo day. Shampoo. 0909-837-3809. Tiil na manhod kinalutan maglagom diabetes na bani. Samad mag 3 weeks na pa naayo unsay maayo itambal unsay bawal kaunon sa pagkaon day beski pag di na kamo kaon taas gyapon na imong sugar. Okay, ang maayong itambal na sabon, tubig, sabon buntag o gabi. Ang diabetes i-control mao na siya tambal sa mga samad sa tiil nga possible nga diabetes. Walay mga hunad-hunad nga inyong gigamit diya sa kung sa panghunad inyong gamiton. Labaw na yun ang ginaingon nila daikin, nga chlorine i-mix sa tubig, chlorine butangan pag yung suka, butangan pag yung di na maayo. Maputol gyud na imong tiil gyud kung kana inyong gamiton. Sure gyud ko ana, kay istadihan ako na since 1980 wa pa siguro mga tawo ang uban diha, pero istadihan na nako na siya nga dili gyud na siya maayo nga panghunad sa tiil. 0938-257-2567. 50-year-old boy, sige sakit dughan, sakit murag tusok-tusokon, kabuyon, malipong, high blood pod, ay sus. Kinahanglan ka kinahanglan ka magpa-ECG. Para sure lang gyud dili sa kasing-kasing nimo. Kay kung taas pog ka, for sure gyud ka na gyud ka ischemic heart disease. So mag-ECG. 0932-340-0136, 67-year-old male, na ako'y arthritis, nagainom diclofenac o colchicine once a week, okay ra ba ni? Unsay side effect? Kung naa kay arthritis noy, ang i-determine yun siya kung taas ba imong uric o dili. Kung taas ang imong uric, kailangan kag allopurinol regularly nga mag-inom. Pero kung dili siya taas ang imong uric acid, kanang imong arthritis is possibly osteoarthritis or tungod lang sa imong edad. Ang kinahanglan ana nga maintain lang yun nga makaya nimo ang sakit. Ang one of the prevention nga dili kay magsakit ang arthritis is exercise. Walay lain. So kung musakit gyud kana, pwede ka may og diclofenac, pwede nimo irregular pag-inom sa colchicine, pero naay side effect. Kaning diclofenac, mag-gastritis ka, mag-ulcer pag ka, mag-bleeding pag yun imong tinai. Ang colchicine, maghapdos imong kuto-kuto. Kung sige kag inom, sige kag inom, maghapdos yun imong kuto-kuto. So,
kung possible lang, possible lang nga mag-exercise jud ka, maghinay-hinay gud. Kung tidak tiguang lang jud kay paminaw nimo, nahinay. Calisthenics lang, ingana, lihok lang jud imong mga joints. Muna pinaka-importante sa arthritis may gala. 0907-254-7228 Nanay Kunching, Skyline. Ang tiyan gikan sa akong pusod palibot hangtod sa likod, murag gisilihan. Halang unsa ni Dok? Ayayay. Wala man po'y edad nimo diri nang. Kung tambo ka, may posibilidad ng kay gallbladder. Kung dili ka kalibang eksakto, basig na ay tumor sa large intestine. Kung na ay ngul-ngul gyud sa kuto-kuto dapit, ay daghan ka ayong sakit ako mahunaw-unahan. 0936-636-5362. Lalaki, 75-year-old, payat, digos, unsa gani ng tambal sa herpes, wala nako na lista. Akong ulat sa herpes duha na katuig, wala pa maayo, sakit pa ulat. Salamat. Herpes zoster siguro ni Noy. Ang tambal sa herpes zoster is Valtrex. V as in victory, A as in apple, L as in lion, T as in tiger, A as in Ana Raimundo or Ann Cortez, T-R-E-X, Valtrex, 500 milligrams, 3 times a day for 10 days. Kung wala ka nag-inom ang eksakto na di na sa mayo, hangtod. Ang makatabang kung nagasakit, ngulngul pa siya is vitamin B complex. O pain reliever of course. Muna yung mga tambal anak sa herpes zoster. Ang katong karaan, sa ganito, isa ka cyclovir, kalimot mo ko. 5 tablet ang ina mo. Sobirax. Ang Sobirax is 5 tablets a day. 2 sa buntag, 2 sa udto, 1 sa gabi ang pag-inom. Pero hinay kay na siya compared to Valtrex. Katong mga doktor gawa pagkabasaan na basa mo in town 0932-5851-5534, 42-year-old babae. Sakit lagi akong ubos sa akong tutoy. Murag na ay mutusok, kalit lang man mutusok if mag-inhale ko. Di sa tutoy na mo day. Sa imong gusok, costochondritis na arthritis na sa imong gusok, dili na siya sa imong tutoy. 0926-211-4363. Dok, sakit akong puson. Labi na og mangihi ko. Babae, 17-year-old. Naka-UTI day. Naka-UTI. Pa-urinalysis ka before ka mag-adto kong doktor. 0920-214-1655. 78-year-old babae. Kumbal, nagpa-x-ray chest, normal, walay ubo. Magka-pneumonia di ay gihapon. Ingani may galan, dako kay ning problema ron. Kay ang radiologist karon, dili sila maka-differentiate between pneumonia o pulmonary edema. Unsa man ang pulmonary edema? Tubig sa baga. Dili maka-differentiate. Ang ilang ibutang dayon, pneumonia nya, di sila makuha og history nga nagka-congestive heart failure na. So kung tiguang na ka, dili siguro na siya pneumonia, basic congestive heart failure. Tubig sa baga. 0907-556-8709. Dok, unsa na marginal spurs seen in the spine? Nakita sa chest x-ray, 66-year-old babae. Ang imong bugog nang sa spinal column, naghimog sungay sa kilid tungod sa imong edad. Usually, dili na po na sa hilabtan kay kinahanglan sa operasyon. Pero marelibo na gamay kung mag-calisthenics mo katong itudlo na kung helicopter, tuyok-tuyok sa imong lihokon o imong tibok lawas. Walay lain tambal na lang. Basta na ay marginal spurs sa spinal column. 0909-818-1432. Akong lula, 69-year-old, rainbow, iyang pananaw. Kadugayan mo itom, iyang pananaw, isa ka bulan na. Sus, in tao na. Kay retinal detachment ba? Patanaw ophthalmologist. 0935-740-0422, male, 63-year-old. Sakit si OPD, unsay tambal, dili ba ni makatakudok? Dili. Chronic obstructive pulmonary disease is secondary to smoking. So, walay tambal. Lisod kaya tambalan. Lisod iginhawa. Ang
ang ka-diferensya sa asthma kay ang asthma lisod ipagawas ang hangin. Ang COPD pasulod ug pagawas. Mao na siya ang problema. So ang kadaghanan sa akong pasyente ginapanibulize na ko siya. Mogamit og ipatropium o kaning Covivent. Maghimo ng maggamit siya sa nebulizer niya o maggamit po sa steroids. Yung kinahanglan yun siya kanang regular management sa usa ka doktor ng dili gina siya pwede imong yanuhon kay walay tambal ana nga tabletas. Kinahanglan yun siya pulmonary treatment gyud kasi tawag ani. Naa siya protocol 0919-384-1840, 61-year-old. Maayo ba inumon ang castor oil? Constipated ka? O sige no, pwede ng castor oil pero bantayan nimo ang dosage nimo kay magkalibang gani ka. Bye-bye. So ang kinahanglan gyud ang dosage nimo tama-tama lang gyud nga mohumok imong tae. Mo nang kadaghanan dili mo gamit ana kay wala may dosage nga insakto. Isa ka kutsara, 2 ka kutsara, 3 ka kutsara. Ang uban gahit pang tae. Ang uban magkalibang na. So depende gyud sa imo. Ang pinaka-safe katong Sinocot, Dulcolax, dugay lang di para sa castor oil. 0947-184-2168 Samal, pasyente nimo pwede ba daw castor oil gamiton kay dali ra kabawas kay sa Sinocot dili man makadaot, sige inom castor oil dili. Ambok naman na siya na. Cod liver oil lang na siya. Wala na siya ingon nga unsa pa na siya nga concoction kay kuan lang na oil lang sa fish. 0912-760-1283. God bless boy from Sasa. Anong cream ang panggamot og bun-e? Bun-e. Intawon ang inyo na bang diagnosis sa bun-e biya? Usahay kuan kanang scabies. Kung di gani may scabies, contact dermatitis. So kinahanglan gina siya ma-differentiate doy, kinahanglan ma-differentiate kung unsa na siya nga klase. Wala tay panahon na gala. I hope nga kung di ka mag-opera ugma na ako topic nga importante gyud kay sa inyo. Ambot lang kay depende man gud sa akong pasyente may gala. Last week alas kada adlaw mag-opera. Di kapoy gyud akong kamot. Tiguang na si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.